Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga kalan, ina atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw. Samantarong adlaw, basig nalimot mo. Pizza 4 na kini, no? Pizza 4 mahigala. Miyerkules ron, Miyerkules no ay magkalimot, no? Miyerkules ron mahigala. Ano, unya ko ang karon manghigala kanang gitawag nato og kanang may adlaw sa ato ang pagdebosyon sa enhance kanunayng panabang, no? Mother of Perpetual Health, no? So kumusta naman ang talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, station manager si Father Rama Ata, ng atong tanan nga mga kaigsuonan nga mga kaparian, ng atong mga igsuon diri sa mga kaparian diri sa mainland, ng akong mga igsuong pari sa Diocese of Dumaguete diri sa mainland, of course ang ato ang obispo, talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, station manager si Father Rama Ata sa atong istasyon, ato ang pong mga kaparian. Pero ato po nato kalimtan ng atong mga kaparian dito sa isla, no? Si Monsignor kining Lare Katubig o ingon manusab ang ato ang Episcopal Vicar din ha, nga ato ang Vicar po rin si Monsignor kining Monsignor Damunduran, no? Nahala, no? May nguto na ako mga classmate, no? Padre Ubing, si Padre Jami o ingon manusab si Padre Tonton Arnaiz o ang iyang kaubang pari din ha sa may Parukwasay Paris diha sa kining Batinggil. Nahala, no? May nguto na kanatong tanan. Ako na yung panawagan ha sa ato ang mga parokyano, nakatong tanan nga mga kuan kanang mga kaigsuonan nato nga sa mga kaparokyahan ha, naatay seminar alang adtong ato ang kanang doon natay seminar sa kanang matod pa human trafficking, no? Kuan kanang duha ka participant sa kada parokya. Nya ato ang venue adto ta didto sa may kuan kanang parokya, no? Dapit sa may Kamanhak, no? Kamanhak, no? Kay kuan ko lagi kanang aron na apod mo mga kasayuran. Kami sa kuan mo muhatag ha. Ako din ahwago na ako mga kura paroko nato, no? Nga mopadala og bisan tagurha na lang, no? Tagurha ka mga representative, no? Yang muhatag ni ana mao kami nga mga naa sa kuan, naa sa Commission on Migrants and Itinerant People, no? Apil na sa amo ang kuan kanang job description, no? Kining kabahin sa human trafficking kay mura baya pod og mo migrate baya pod in taon ng atong mga kaigsuonan nga mga gipang-recruit sa mga illegal recruiters mo na gitawag nato sa English og human trafficking, no? Medo padayon tanaw ato niya ng ibkam gyud pangawhagan lang nato, no? Karang kuan pizza 28 katapusan nga Sabado sa bulan adto ta Kamanhak siya ato din pasalamatan si Padre Ablong, no? Ronald Ablong, Father Ronnie Ablong nga nisugot in taon nga ana na pud ang atong venue. Hala, no? Abi no padayon ta manghigala sa ato ang mga paghisgot-hisgot ginagmay, no? Karo mga panahona manghigala murag na bisita kabahin ni ining kuan ining impeachment, no? Impeachment ni BBM, impeachment ni Vice President, no? Sama sa gisulti ni BBM na wala siya kuyawi matud pa niya sa iyahang impeachment, gikuyawan siya kung unsay dangatan sa atong ekonomiya, no? Kay
sa mga ingon ni ini sila god ang mga nanagdumala di naman makakonsentrate sa ilahang trabaho kay nagatubang naman sila ni ining mga impeachment hinuon no si Vice President Sara ug si Vice President Bongbong so muna nga magampo gyud ta manghigala no kay may punto man gyud pud si BBM no nga medyo pud maapektuhan gyud kay bisag kinsa naman nga i-impeach papahawaon kas imuhang pwesto niya ganahan pa ka mo concentrate gyud po lamang ka sa imong depensa so muna nga usahay kuan na pod kana bitang imo na pod nga masalikway ang imuhang mga buhaton no hala no may mudto na kanatong tanan mga higala ato di ay pod nga iampo ang ato ang mga opisyal sa atong nasod, probinsya, atong matag lungsod ha. Kaya importante kayo gyud nga ato gyung iampo aron pod nga magiyahan no ang ilahang mataglakang aron nga makafocus pod sila sa ilahang tagsa-tagsa ka mga buluhaton. Nahala no. Maayong mudto nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Og ingo manusab ato pong isgut-isgutan ginagmay mga higala no. Kini bitaw ang atong mga igsuon nga walay mga kasal no. Pakasal na pud in taon mo kay unsaon man di mo magpakasal no. Dili mo malangit ang isang kalaki. Bitaw no concentrate bitaw ta sa atong mga buluhaton no. No anita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ang head sa kanang Caritas Philippines nga mao si Bishop Ricardo Almenasa sa San Carlos aduna siya panawagan karon no ngadto sa mga kaparokyahan, mga kaparian nga ang kining mo focus gyud ta on restoring human dignity sa ato ang tagsa-tagsa ka mga parokyano no matud pa ni kanang Bishop Ricardo Almenasa kay usahay manggod ang ato ang mga igsuon in taon wala na yung taong dili na nato makita ang human dignity sa klase sa ilahang kinabuhi sa klase sa estado sa ilahang panginabuhi ug mga gipuy-an ilahang mga kinaiya murag wala na yung mga human dignity tungod siguro sa kawadon mo na nga ang Caritas Philippines nga maugi usa po na sa ilang apostolate ang upliftment sa matud pa economic side sa mga tao o of course sa spiritual side nanawagan gyud nga ang tibuok simbahan mo focus gyud sa restoring human dignity sa katawhan. Balita manghigala gikan sa Vatican usa ka Pilipinhong pari nga taga Palumpon Leyte nga mutubag sa pangalan og Father Nelson Po no natudlo isip usa ka auxiliary bishop karon sa Perth, Australia no usa ka paring Pilipino nahimong obispo didto auxiliary bishop siya sa usa sa mga diocese didto mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon no ari na ta sa atong ginagmayng hulo hisgot no hisgot duha ayan no dunay mga pangutana padre akong silingan ba nga laing sikta giingnan ko nga kana kunong atong panguros iya kuno nas panulay no kay diha man kuno patya si Kristo so dautan ginang ko ana kay diha ba namatay but anyway kung atong basahon basa kuan ba kana ba sa Biblia na daghan man tang mga kuan ana no daghan tang mga punto sa Biblia nga kana bitaw medyo pod makatubag-tubag ta gidagmay ana no usa na niini kining unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 1 bersikulo 18 nahala tan-awa sa inyong Biblia. Kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo sa krus binuang alang ni adtong wala maluwas apan alang kanatong giluwas gahom kini sa Dios sa ato pa gahom sa Dios ato pa dili yun ni iya sa panulay kay gahom anday kini sa Dios no kay
ang mensahe gahom ang krus di ay gahom sa Dios, no? Gani kung atong basahon sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14, si San Pablo nagkanayon, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus ni Kristo, no? Sa ato pa usa di ay pod kadako kaayo nga kana bitang pamalandunganan pod sa mga laing relihiyon kining ilahang pagsalikway sa krus, kay tinuod man gyud pod na, no? Ambot dili man gyud sila ganahan og krus, no? Mura ba o unsa dagay po ilahang pananaw, pero mura og ang ra gyud natong isulti sigud ni ana kining Lucas kapitulo 3 bersikulo 24, may atong itubag moingon ra gyud kita nga pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ana, no? Kaya nga naman, diingon na gani si San Pablo nga, apan ala, sa San Pablo, Kapitulo 6, versikulo 14, apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus ni Kristo. Sa San Pablo gihapon, sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga-Korinto, Kapitulo 1, versikulo 18, kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo diha sa krus, binuang alang ni adtong wala maluwas, apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Unya usa man dapit ang pagka iya sa panulay ni ana. No, muna nga ato na pud lamang silang sabton kay matud pa sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 24, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang kibukan. Sa atong panabot, no, ang krus usa ka pagampo. Or in other words, this is an expression of our faith, no? Pagsalig sa Dios, pagsangpit sa Dios. Sama kaniadto si Manny Pacquiao, no? Katong Katoliko pa na siya, no? Sa Katoliko pa na siya, kada gyud round, no? Kada gyud round, kada mo paingon bagay sa daplin, no? Kanang mubagting pa daplin na sila. Pagbalik ana dito sa tunga, pastilan. Manguros gina siya, no? Pero karon nga lain na siyang relihiyon, adi na siya manguros, di na gani siya musulob og rosaryohan. Pero ang kato iyang gibuhat, parte kato sa iyang pagtuo sa Dios, dili pagtuo sa cross. Parte kato sa iyang pagtuo sa Dios nga matud pa anaa ang kanang gitawag nato kaluoy o kanang gugma lang kanato, no? Kaya gani kung atong tanaw, no, ang history gyud nga nung gipasidunggan nato ang cross, panahon ba sa kuan? Panahon ba sa kanang Santa Cruzan, bakit ato mo na daw dako man kay nato gipasidunggan magin nato ng cross panahon sa Santa Cruzan, no? Kung atong tanahon sa kasaysayan ni kuan ba hari nga ni Emperador Constantino, no, dako kaayo og significance ang cross, no? Kay sa Battle of the Milvian Bridge katubitang gamay nga grupo nila ni Haring Emperador, dili pa siya kanto General Constantino, nga diin nakig-asdang siya sa iyang mga kaaway, no? Ang nahitabo dunay pananawon kini si matud pa kini no ni historian Eusebius, no? Eusebius, no, matud pa niya nga sa Battle of Milvian dunay pananawon si dili pa to emperador sa General Constantino, kana bitang in hoc signo vinces niya na ay krus sa ibabaw sa kapanganuran nga nagpurma, ano ba pananawon ba nga krus nya dunay gibutang dito nga in hoc signo vinces nga sa ato pa with this sign you conquer. Ayan, no? Ya cross man lagi, so pagkagabi gyud ana pagkabuntag gibutangan gyud og kuan kadang ang ilaha bang symbol ba sa ilahang mga kanabitang ilahang bearer bitaw, no, kanang ilang standard kanabitang estandarte nila ba gibutangan gyud og cross hasta ang ilahang mga taming cross. So tungod niadto nagpakita si kanang General Constantino nga nisalig siya sa giingon katong iyang pananawon nga in hoc signo vinces og nagmadaogon siya og gani nahimo gyud siya nga emperador sa Roma. O niya sa diha nga nahimo na siyang emperador, iyang gihimo nga
kanang sige tawag aning imperial religion, religion of the empire, ang Christianity. Muna siya. Unya muna nga hangtod karon naapagyod ang ato ang dako kayong pagtuog pagsalig sa krus. Gani kanang history usab sa Santa Cruzan, ang iyahang mama si Reina Elena gipakuha gyud ang krus dito sa Jerusalem, no? Gipakuha sa mga sundalo ug sigon sa kasaysayan nailhan gyud, no? Nailhan ang krus nga gibutang dito sa langob. Kay ngano man ang krus nga gibutang gidaghan man kay ang krus dito sa langob, kidaghan ba kay ang gipanglansang dito sa mubi ito'y paagi nila pagsilot sa mga makasala. So man nga daghang kay ang krus dito. Nya unsa may nahitabo sa kasaysayan ha, nisugo man lagi si Reina Elena, Queen Helen ba, nga ang krus pangitaon gyud nadadon dito sa Roma. Unya ang paagi so, di man tumailhan nimo gawa mo toy marka na hinuon toy kanang inre. Pero gitangtang mo siguro to muna nga ang pag-ilan nila sa krus ni Kristo mo nga nagdala sila og masakiton. Unya kansang krus nga kinsa ang tanan nga ang masakiton gipahikap sa mga krus. Ang krus nga nakaayo sa masakiton mauna na niingon si Reina Elena. Tuon ba naayog yun? Naayog yun ang masakiton. So muna nga ang katong maong krus gidala dito sa Roma o dito giparada kini ni Reina Elena. Diha dapit magsugod ang ato ang tradisyon nga Reina Elena. No, kay mao man na si Reina Elena man na Queen Helen nya naapod ang iyahang anak nga si Emperador Constantino. No? Ato pa ang cross di ay dili kini ordinaryo nga butang lang kanato. Kay dako kini significance o kahulugan sa atong pagtuo. Klaro, mga laing relihiyon sigdira kay mura manggunog. Ang laing gong mga relihiyon labi na katong karong bag-o na lang ba. Wala na sila kalibutan sa mga karaang tradisyon sa Kristyanismo, sa Katoliko ba. Wala nga kana sila ug sa ato pa na sirado na gina ang ilahang pagtuo sa ilahang relihiyon. Nga matud palagi ang krus, no, dautan ka na tungod kay diha namatay si Kristo. Hindi na lamang natin mahimuan na, pero doon na bayay uban nga nagkadugay na kuanra kana abang na-convert ra o nakasabot sila nga unsa gid ay ang krus. So man ang kitang Katoliko naman na malagitaan na agdipay po manguros man na sila na malagitaan na. So dili lang ta makig-away kaya nganong awayan man nato ni nga ang atong gituuhan niingon man nga higugma ang imong isig kasawo sama sa imong kaugalingon unya kon mag-away na hinuon ta murag ang atong gimahal mo na ang atong relihiyon dili na si Kristo kaya na nag-away naman noon ta, no? Kaya ang tinuod natong pagmahal sa ato ang relihiyon binasigin na sa atong pagmahal kay Kristo. Ano na nga tungod kay nagmahal man ta kang Kristo di ra ta mag-away kabalo kag unsa atong buhaton magsinabta na ra ta. Pero makamagod po ta kay makaahat na pulaman po ta panalipod sa ato ang pagtuo kay mga laing relihiyon dauton manggudta kay ilang konberteron atong mga kaubang Katoliko nga dili pa kaayo baswito sa atong pagtulunan. No gani do na gani nakahingon nako nga do na nakasulto nako nga usa kuno sa paagi sa mga laing sikta pag ila kung lig-on ba ning pagtuo ining Katoliko ha o dili pangutanon ko no maingon na sila nga kinsa gani ngalan sa inyong kura paroko ug dili gani ikatubag bombahan dahil na siya sa mga pagdani kay ngano man wa man gani kay na ilang wa man gani makaila sa ilahang kura paroko sa ato pa wa gini pagtulunan pud ni siya kay wa gani kaila sa to simba so na no so again ang ato ang pagtuong Katoliko this is matud palagi pagtuo nga gikan pagyud panahon sa mga apostoles ug daghang kayong mga pagtulunan nga angay natong sabton ug buyan sa atong kinabuhi. Okay, klaro? Ala sige no nitingog man ang generator brown out siguro sa ila. Sige ra no. So sa ngalan sa atong talahorong Obispo Bishop Julito B. Cortez, station manager nato si Father Ram, ingon man usab ang atong mga igsoong kapatian Lukop Kabisayan ug Mindanao. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit usab kaninyo
ug manalangin kanato ang Dios makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghod.